Good morning diha bayan. Welcome to Kinabuhing Kristohano, Kinabuhing Higala. Na si Baro. Mayong gugma sa tanan. Kinisita ni mga amiga. Kumusta ba yan? Paayong gugmaan karong adlawang Domingo. Kumusta mo diha bayan? Mata-mata na mo diha. Yes. Yes, sayo sa kabuntagon, lalo na sa Pilipinas. Yes. Sa oras lang sa Pilipinas, alas nang hangover karon, nang tulog pa. Diba? Well, karon bantaga bayan kung nakatan-aw ka ani mo ang nakadalikat ka ani mo ang atong programa sayo sa kabuntagon, nindot ni nga sugdan ato ang adlaw sa pagpamalandong nga makahatag na puta o kining maayon na mga pulong, diba? Nga ma-afflicta nga mabayaw kita sa mga pulong ni Pastor Tods karong buntaga takya. Tama, tama, Baro. Oo. So, ang ato ang topic karon bayan, nanghandoy ba ka kabayan sa imong kasing-kasing alang sa usa ka gugma nga dili gayud mo pakyas kanimo bayan. Diba? Usa ka gugma nga dako o kining gamhanan nga kini magpuno sa matag suok sa imong kinabuhi bayan. So karong buntaga bayan atong susihon kining usa ka gugma nga bayan nga lahi ra gyud sa uban. Di ba? Yes, Baro. Diba? Sakto gid na. Dili na nato padugayon pa takya. Dili na ta maglangas-langas. Ato nang pasudlon si Pastor Dudes. Pastor Dudes! Sulod Pastor Dudes! Wow! Praise the Lord! Praise the Lord! Pastor Dudes! Hallelujah! Yes! Bagong ligo si Pastor Dudes. Fresh look kaayo sa Praise the Lord! kabuntagon, diba? Diba? Takya. Gugma gud ang atong topic. Gugmang ga kuros-kuros, gugmang ga galiyab-liyab. Daghan kaayo nindot ni ato ang mga topic karon pas no kay kini makuan yun ni ma-relate yun ni sa unsang kasi gugma nga ilahang gibati karon, di ba? Na gugma nga karon nga Gadilaab, pakyas, nagdilaab, subok. So kini atong topic yun pas kay kining very very good yun ni pas sa ato ang Valentine's edition pas. Amen. Gugmang nagdilaab, mayong buntag, Barok Antakya. And of course sa atong mga talking tigpaminaw diri sa Kristohanong kinabuhi. So mayong buntag sa atong mga kaigsuonan nga unta daghan makapaminaw nato karon ini kabuntagon. So ang ato usab nga pagtimbaya sa atong mga OFW nga makapaminaw dinhi bisan sa Bisaya podcast. So mayong adlaw og blessed Sunday sa tanan nga naa karon pamalandog sa atong topiko sa atong pagaisgutan. So sa ni ka importanteng butang alang kanatong tanan kay nagtuo ko nga ang mga magtiayon, mga batan-on, walay gipili. Doon na tayo gitawag og nag-uros-uros nga pagbati. Nagkalayo og nagdilaab nga paghigugma. So ato nang isgutan makaigsunan, klarohon nato ni kung unsa ni nga klase nga pagbati, para asan ni og para kinsa. No? Lisod kaayo kung ang atong paghigugma alang lang kanunay sa mga butang ug alang lang kanunay sa imong kaugalingong kalipay. Importante ang atong tinuod nga pagbati ug paghigugma ma-address nato sa pinaka right person, no? Sa tawo nga angayan nga panggaon ug mahalon nga tinud-anay ug paglahutay. So ang atong topic mga kaigsunan mao ni atong pagaisgutan kining gugmang malahutayon, gugma nga mapadayunon, o usa ni ka importanteng butang alang kanimo karon nga angay nimo ning i-considered
nga angay nimong matun-an ug angay nimong mahibaluan, angay nimong madunggan, mintras kahigayunan pa makaigsunan nga makasabot ka sa pinaka tinuod nga pundasyon sa pagbati nga tinud-anay. Dios nun nga gugma, dili kalibutanon. Kaya may kalibutanong gugma. Kining kalibutanong gugma makaigsunan, ikaw ray nalipay. Tao ray nalipay. Ang Dios wa. Monay kalibutanong kalipay. Kalibutanong paghigugma ay. Nga muna nga pagsamaan bulan sa February. Samot na kung February 15 or 14 makaigsunan. Matod sa survey, tanang motel, tanang hotel, tanang lodging, fully booked. mo nang kalibutanong pagbati, kalibutanong paghigugmaay. Kaya nga naman, sila ray nalipay. Mo na nga peligro o delikado kaayo makaigsunan nga kana diha ra ta kutob. So gikinahanglan karong panahon na masabta nato para asa daning gugma. Unsa day tinuod ang gugma? Mo na nga ang gugma makaigsunan nag-originate kini wala sa tao, sa Dios. Sa Dios gikan ang gugma. Mo na nga klaruha karon kanang gugma nimo. Asa na gikan og kinsa na og iya ba na sa Dios or iya ba na nining kalibutana. Praise the Lord. Na doon na tayo basahon nga pipila ka mga bersikulo makaigsunan at least nga mahimo nato ning pundasyon tatong tagsa-tagsang kaugalingon sa pag-ila sa Dios o sa atong kaugalingon. Na matod pa dinhi makaigsunan, usta ni sa mga common nga mga bersikulo, at least matagaan nato ning emphasis makaigsunan nga masabtan nimo karon og imong mabase ang imong kasing-kasing sa pulong sa Dios diha sa tinuod nga gugma nga gikan sa Dios. Namatod pa diri sa unang Korinto makaigsunan kapitulo 13 tugod ta sa bersikulo 4. Ang gugma mapailubon og maluluyon, dili kini masinahon og tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mupailob, mutuo, mulaom, og mulahutay gayot. Wow! Dalaygon ang pulong sa Ginoo. Basta daw ang gugma, mulahutay gayot. Now, makaigsunan, usani sa mga maayong butang angay nimo karon nga sabton og imo ning dawaton. Na hinumduman nimo makaigsunan nga ang tinuod nga gugma wala sa tao. Ang tinuod nga gugma makaigsunan naa sa Dios, prinsipyo ni sa Dios kining paghigugma. Kay kung maghisgot ta may tungod sa gugma lang sa tao, di ta kalaom. Ug matod pa nila nga ayaw glaom, ayaw pug salig. Kaya nga naman, di na kita kasalig sa tao. Di po ta kalaom sa tao makaigsunan. Muna nga angay nimo masabton kung asa ka dapat karon maka-inspired sa paghigugma. Kay kung sa tao ka mo base, daghang mga tao karon nga usay ang ilang inspiration o ang ilang basihan sa ilang paghigugma tama pod sa mga artista. Og matod pa nila nga nindot kay kining daghan kay tagpilianan. No, ang kalibutan nga standard makaigsunan. So, diyan nimo masabtan nga say ang kalibutan makaigsunan opposite aning atong gibasa. Opposite makaigsunan, walay baruganan ug walay integridad. So, abi manggod nila nga ang pagbati gibase lang sa kaugalingon sa tao nga pagbati. Ang tinuod nga pagbati sa gugma wala nagbase sa imong kaugalingong pagbati. Kaya ang pagbati sa tao tawhanon. Gikinahanglan ang imong gugma makabase sa prinsipyo sa Ginoo. Kay kung dili makabase sa pulong sa Ginoo, opposite aning atong gibasa karon. Nga ang gugma mapailobon, ang tao di ka pailob. Namunay sa tao makaigsunan. Ang gugma sa Dios maluluyon, usay ang tao ay kaluoy.
Naghilak-hilak na yung taong ubang uyab. Kaya nga naman, wa man say ilip and right man gud nato, no? Na nga pagbati, no? Madumduman po sad nato atong pagkabatan-on ani. Madumduman, no? Oh, say maghilak-hilak, dili lang kay babae, apilak eh. So opposite diri man kaigsunan sa tong basa, gibasa. Ang gugma dili masinahon, ang tao masinahon. Oh, masina siya. Gwapo kayang uyab oy. Gwapa kayang uyab oy. Dato yang uyab, ako dili man. Ang tao masinahon, no? So ang gugma dili tig panghambog. Ang kalibutan hastang hambugiro. Hastang kahambugira. No, muna is kalibutan. Mana nga real talk ta karon. Prangkahanay ta. Kay mao man ni ang kalibutan. At least marilit na to og maisgutan natong kalibutan. Kaya ang kalibutan puno sa pagpanghambog. No, ipanghinambog nila lang uyab kay ang akong uyab kay arangan, kwartahan, hitsuraan, taloy-toy og ilong. Ang imo. Oh, tay inana ang kalibutan. No. Kuya. So, muna ang opposite nga pagbati makaigsunan. So sa kalibutan, dili ta ka muna gina, di ta ka garantiya makaigsunan kay usab-usab ning pagbati sa tao sa kalibutanon nga standard makaigsunan. Praise the Lord. Now ang gugma dili mapahitason o bastos. Mo na tinuod nga gugma. Sa kalibutan ang og magisgot ang makaigsunan naa ni sagara sa mga tao ang pagkamapahitason o niya bastos. Kamo makarelate na mo na unsa nang bastos. Og matud pa ganina akong gisgutan pagsama ani February 14 kay isay nagi-justify na to adlaw gunis gugma pastor. Muna gina puno guol kay ginikanan. Abi ninyo pag February 14 guol kay maginikanan. Kay mabalaka tong ginikanan asa ka akong anak karon nagdit. Tu asyurto sa ngit-ngit kay nga dagat. Tu asyurto sa ngit-ngit kay nga lasang. Agoy. No. Oh, mag-uol na maginikanan. No. Say di ka uli ang ilang mga anak. Kay irason man sa mga anak ma. Valentine's manggod sa among school ma. Nga may bulong nga ang ginikanan nga grabe ni nga Valentine's Day sa school nga kadlawon man taman. Nabuntag naman. Oh, nabuntagan man. Try to imagine. Nabuntagan, no? Kaya mo na gina irason man ma Valentine's manggod nga tuad di ay sa asa baka sila nangabot. No, may lang untaog nagay og dito lang sa mahayag nga dapit nga mamili manggod ng batan-on og asa gyud dapit nga di makita. Og sila pa secret place of love, no? Secret place daw, hiding place. No? Mao na sa kalibutan. Now, real talk ta karon kay gugma nagi. So actually no, ang kalibutanon kita nakaagi ta ani nga mga klase nga mga kasinatian sa kalibutan. Ang gugma dili mamugos. Sa man gyud sa kalibutan pinugsanay man gyud. No? O binagdagang nga preso kay dagang nang rip kay pinugsanay man. Naaman grabe man kaulag sa tao makaigsunan. No, bisan gali sa relasyon, no? Bisan sa mga magtiayon, ay mga pagpamugos makaigsunan. Karon do na natay balaod. Ang bana di pwedeng pugso na asawa kay presoho na ka, mabalhog na ka. Mabalhog na ka makaigsunan. So ang gugma makaigsunan di mamugos sa kaugalingong kagustuhan. No? Isay pugson gyud ba? No, tay say unlucky na mangawat na lag kwarta sa inahan kay gipugos na gisauyab nga paliti ra gug ko ani labi. No, nya kay gugma nagi, gugma. Oh, naamang gyud mga uyab nga mo request gyud nga magpapalit og relo, papalit og cellphone, papalit og necklace. Bisang wa gyud pay ikapalit, pugson gyud ang panahon. Mo na nga mama sigila kay nawalaan, nakawata na pug kwarta. No? So naay pagpamugos sama ana, daghang klase pagpamugos makaigsunan. Tungod nagi kay gugma nagi, no? Kana nga klase nga pagbati sa tawhanon, kalibutanong pagbati. Ang gugma dili malipay sa dautan, kun dili sa kamatuoran. Mao nay tinuod nga gugma igtuon. Ang tinuod nga gugma asas na malipay sa kamatuoran. No, sa kamatuoran. Ang gugma mo pailom, nang tao dili usay makapailom. Moingon na kay ang uyab nga magbulag na ta
Mag-focus sa taas sa eskwela kay si mama suko na. Mas suko di mo sugot si mama mag-uyab-uyab. Mo na nga usay ang uyab di gyud mo sugot. Di gyud ka pailob sa panahon. Usay lahi naman karong panahon ng mga igsunan. Mo pagali pag-uyab feeling husband and wife na. Sayunan ka. Mo pagali pag-uyab feeling na gyud nila nga magtiayon sila. Pagkanindot kinungitay na dayon. Nakinungitay. Karon mga kaigsunan lahi ng dagan sa kapanahonan karon. Usa sa propesya sa Bible nga sa last days ang mga kabatan-unan dili na maminaw ginikanan. Ang kabatan-unan mangita na kanunay sa ilang kaugalingong kalipay. Sayunan ka. Muna mag-ampo gyud ta, no? Mo gyud ni atong mga prayer sa mga kabatan-unan sa atong mga anak, sa mga next generation. Na importante nga kita ang tao mobati gyud sila og kahadlok sa Dios, pag-ila sa Dios, naagi pulong kay lahi gyud kung walay Ginoo. Lahi gyud kung walay pulong. Lahi gyud kung walay pagpangalagad. Lahi gyud kung walay pag-ampo. No? So mao ni usa sa faktor karong panahon na makaigsunan nga ang gugma kinalan makabalo sa pagpailob, mutuo, mulaom og mulahutay gayon. Now, nini nga kabuntagon, usa ni sa mga imbutang ato masabtan nga kinsa ba ang gugma? Kinsa ba asa ba ta dapat ma-inspired? Unsa ba ning gugma? Asa ba ni nag-originate ang gugma? Now, makaigsunan, ang tinuod nga gugma, sumala sa iyong kaganina, nga wala nakabase sa imong kaugalingong pagbati. Ustay ang tao manggod, pag may nga gugma na masyura, mo pagali pagkita, may na siya na love at first sight. No? Ustay mo na usay rason, no? Mauna gyud tay ni akong masawa kay pagkakita na ko siyang mata, mikwintol ang yang mata. Mikidat yang mata. Now, kabalo ba ka makaigsunan, mingon ang Bible sa Proverbs chapter 7 nga. Ingon ang Bible nga love is supreme. Therefore get wisdom. Ang gugma bagaigsunan, a wisdom is supreme, therefore get wisdom. Now, kung dili gali kaalam ang imong pundasyon kay ang wisdom labaw man sa tanan. Therefore get wisdom. Proverbs chapter 4 verse 7 I think. Now, sagara karon makaigsunan sa mga batanon or Stevenson Kinsta. Sagara ang pundasyon nato sa tong pagbati base lang sa nakita, dili wisdom, dili kaalam nga gikan sa Dios. Kay kung ang imong pagbati founded sa kaalam sa Dios, diha ka mahimong guided. Daghan karon matud pa nila uros-uros kuno nga pagbati. Ngano man kay tawhanon man na, walay kaalam makaigsunan. Muna nga subo kayo pamalandungon matud pa sa mga maestra nga among na sinati na nagkandak tag mga campus ministry nga usahay ang tuga nga ilang madawat makaigsunan dili na taon tuga yun sa eskwelahan, tuga na makaigsunan nga diin nang dagko ng ilang tiyan. Hallelujah. So mo na makaigsunan nga kung wala tay kaalam sa Ginoo, daghan kaayong mga kabataan nga guba ang ilang kaugmaon. Unsaon naman pagpadayog eskwela nga sayo man makaigsunan nga buros. Onya karon makaigsunan ang hantod noon nga nag-ipon-ipon na sila makaigsunan, hantod nagapos na sila. Nagapos na sa sala. Na litag na makaigsunan, na kulong na sila. Ngano man asa man nagsugod kay wala nagikaalam. Now, doon ay pipila ka bersikulo, additional na itong bersikulo makaigsunan. At least masabtan nato nga unsa gyud ning gugma. Kinsa ba gyud ang gugma? Ang gugma ba kana lang babasihan nimo kay naa kay gibati? Now, sumala sa giingon nga ang gugma kinanglan makaigsunan founded siya sa gitawag og kaalam. Nga naa kay kahibalo. Dili lang kay kahibalo diri sa pagbati kay yan ang Bible sa Deuteronomy, heart is deceitful. Unsa daw kasing-kasing mangingilad. Muna nga dili ni atong kasihan. Tining diri kaalam, wisdom. Kay kung diri sa kasing-kasing, muna na may tabo nga, mo na gyud siguro ni akong mastawa kay murag na anak ko'y pagbati nga murag something gyud nga di mao. Na diya na din ka nakabati. Kay imo na dayong pagsabot nga mao naman siguro ni pero giilad ka sa imong kasing-kasing.
Muna na wisdom. Kinahanglan na kay saktong basihan sa imong desisyon. Dili lang kay tungod kay na kay gibati. Malay nimo adrenaline ra day na. Nakuratan ra ka ba? Oh. So kung naa kay kaalam, kung batan-on ka karon na minaw, naa kay goal sa imong kinabuhi. Kung magminyo ko, kinahanglan makahuman ko eskwela, makatrabaho ko. Kay ngano man ang imong gitan-aw ang umaabot dili karon. Kay kung karon imong gibati, karon lang imong decision, basta rush kay ka, ikaw ra gyapon mo ani ni ana. Muna nga kinahanglan kag kaalam sa Ginoo. Muna nga batan-on kung ikaw batan-on karon, ayaw tuguti nga dili ka musalig sa Ginoo, di ka mo magbaton sa kaybalos Ginoo. Kay peligro ang imong kaugmaon. Ang Dios ra gyud nagplanog nindot nga kaugmaon. Ingon ang pulong sa Ginoo, for I know the plan I have for you. A plan to prosper you, not to harm. A plans to give you hope and a good future. Walay laing nagplanog nindot nga plan nga kaugmaon. Dili imong uyab. Kay usay ang uyab nagpasalig na. Maingon na sa imo, abi nimo lab, kung kita gyud magdayon, dagko ig pangandoy usay gipasadsaran, gilipat-lipat ra ka. Tagaan tayo kag sakyanan. Tagaan tayo kag balay. Unsa sa paghatag balay nga wa kay naghubog-hubog manggali. Wa man kay may eskwela standby. Warag inana, no? Di man nato gipanglait ang standby pro. Usay kung bisyoso pa yun kayo. So muna nga importante natay kaalam. Kanang tao nga nay kahadlok sa Ginoo. 100% nga makasalig ta makaigsunan kung ang tao ang iyang inspirasyon kanunay ang Ginoo. Walay laing siyang gisaligan, Ginoo. Ginoo gyud ang iyang gisaligan sa iyang relasyon o nya makita sa iyang buhat. Makita siyang gawi nga siya na ay pagpangalagad sa Ginoo. Dili man siguro perfect pero makagarantisado ta ang Ginoo makasalig ta nga mulaban jud ang Ginoo. Mo panalangin ang Ginoo sa imong pangandoy makaigsunan. Now matud pa dinhi makaigsunan. At least masabtan nato nga unsa og asa gikan ning kugmag, unsa gyud ning kugma. Unsa mo'y pinakabasihan nato sa atong kugmag pagbati. Namatod pa diri sa 1 Juan makaigsunan chapter 4 verse 7. Mga igsuon, maghinigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Asa gikan ang gugma? Gikan sa Dios. Wala sa imong kaugalingong pagbati. Sa ato pa, asa basihan nimo ang imong desisyon o ang imong pagbati? Dili lang sa imong kaugalingon, gikan sa Dios. Kanang pagbati makaigsunan nga naay kaalam. Base siyang pulong. Aron nga mahimong guided ang matag desisyon nato sa atong tinuod nga paghigugma, labi na sa atong isikatao, sa imong asawa bana o sa imong uyab. At least makaigsunan ang Dios may inyong pundasyon sa inyong pagnagigugmaay. Napatod pa dire, ang naghigugma sa iyang isikatao, anak sa Dios og nakaila sa Dios. Ang nahigugma siyang isikatao, nakaila sa Dios og anak siya sa Dios. Ang pangutana karon, tinuod ka na nga gugma sa Dios nga naani mo karon. Kay usay mo na gina kung sa tawhanon nga pagbati itong basihan, usay ang tao usab-usab. Gihigugma ta karon ugma dili na sad. No? Maayo ko nimo karon ugma dili na sad. Kay ngano man kinakaugalingon or tawhanon ra nga pagbati walay kaalam og dili gikan sa Dios. Kay ang tinuod nga wisdom mao ang Ginoo. God is wisdom and also God is love. Ang Dios mo'y kaalam, ang Dios mo'y atong gugma. Now verse 8, ang wala maghigugma sa iyang isikatao, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Unsa daw ang Dios? Gugma. Gugma ang Dios. Now verse 9, gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak. Ngani sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios, kundi siya mao'y unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Wow. Ang tinuod nga gugma makaigsunan gikan sa Dios. O kini nga gugma gipadayag pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak. Kay nganuman si Kristo ang tinuod nga demonstrasyon
si Kristo ang perfect nga image ta gugma. Unsay rason aron mapasaylo ang imong tala. Nalahi man sa kalibutan, kay ang kalibutanon nga paghigugma naghimo og tala. Nagbuhat kanunay og tala. Maunas kalibutan. Sa kalibutan ang ilang gugma nagbuhat kanunay tala. So meaning kana nga gugma dili giya sa Dios. Dili gikan sa Dios. Kaya ang tinuod nga gugma makaigsuonan, hallelujah, mupasaylog sala, nagtangtang og sala. Amen. Now, karon makaigsuonan, nasabtan nato nga ang gugma gikan sa Dios. O kini nga gugma gidemonstrate niya. Now, kinsa di ay ang gugma? Ang tinuod ay nga gugma mao di ay si Kristo. Now, mangutana ko sa atong mga batan-on karon, ang inyong di man kumingon nga sala kay nagkauyab ka. No, naman po'y mga nindot nga mga butang. Malay nimo na inspired ka na himo kang nagtarong na kasi mong kinabuhi kinakauyab. Pero mao ni ang pinaka foundation nga imong buhaton. Siguradua nga si Jesus mo'y inyong inspirasyon sa inyong relasyon. Bisan sa magtiayon. Dili man siguro perfect yun ang atong pagka husband and wife. Pero ang pinaka the best makaisunan aron nga makagaranti ta nga naay smooth nga relasyon, naay victorious, malahutayon nga relasyon, kanunay natong tugutan nga si Kristo mao'y sentro sa atong relasyon. Apil ang manggiuyab kung mahimo mga lagad mos Ginoo, mutultol mog simbahan na matag Domingo manangid ma mo uyab magsimba sa misa kung uyab ma unya wa di ay simbahan miadto. Tuwa day miadto dito sa asa baka miadto. No? Tuwa sa dagat, nag-beach, nagpahangin-hangin. Tuwa sa mall, nag-holding hands perminti. Tuwa sa sinihan. O niya ang mama nagdahom, nalipay kay ay akong anak. Nagtarong ning gidni kay nagsimba sila uban yang uyab. May na yung tinuod, ya dili usay tinuod. Tuwa man na maingon sa sinihan, asa na maingon. Okay. O niya, gabi ipagid kay muli. Now, nganong ato ng gisgutan, realidad ni makaigsuna. No, ang pinakamaayong buhaton, nga bitaw nindot kining kaslon ka nga ang iyong pundasyon sa inyong pagka-relasyon tungod kay nabati ninyo kay guided mo sa Ginoo. Well, ang partner gasa man as Ginoo. Make sure lang nga kana gihatag man as Ginoo. Basta ikaw rin na ning kamot anak nga maimo na. No? Imo ba ka nang gihiluan, imo ba ka nang gilumay, imo ba ka nang giilad, imo ba ka nang gisaaran nga ikaw akong pangasawon kay daghan kay mig yuta. Ang ubang yuta atong umahon. Nga di ay wa gyud yuta bisang gamay. No? Daghan kay na tabo. Gipang giilad nimo imong asaw imong gipanguyaban, imo pang gisad sa aran. Di lang ay kagul kay kung papa overseas abroad akong papa. Ya pag ando di ay manang mo na ginabag namakak lang. Ya di ay imong ginikanan di ay nara di ay na umbot pasabot nako nga say ilaro nato ang atong mga partner. So mga batan-on, no? Honesta kahit mo na sikreto nga ang Ginoo mo tabang nato. So unsay atong mga kapakyasan mga itagpasaylos Ginoo. Muna akong challenge kanimo karon, himo ang sentro si Jesus sa imong relasyon. Unsay atong mga kapakyasan? Ang Bible nagsulti sa book of Isaiah chapter 43 makaigsunan verse 18 to verse 19. Forget the past, forget the former things, and behold, ingon si God, I will do a new thing. Na I'd like to encourage ato mga viewers karon. Unsa man ang atong mga kapakyasan. Ingon ang Bible makaigsunan nga limtan to. I tell you nga ang Ginoo dili siya interesado sa imong kagahapon. Interesado ang Ginoo sa imong karon og sa imong ugma. So it's about time to realign to the will of God. It's about time to commit our hearts to the Lord. And of course, to commit to serve God. Now, it's about time. It's a precious time. Karon mga kaigsunan, nga mudangop tas Ginoo. Kaya ang tao, kita, subject man ta
sa mga butang sa kalibutan makaigsunan o kitang tanan na ikapakyasan. Pero makaigsunan di ta mosugot nga diin magapos ta. Mapriso tas litag sa yawa. Kaya kabalo ba ka ang yawa makaigsunan mugapos sa tao. Gapusod meaning i-slave niyang tao. Ang tao yang higtan sa liog. Mo bitaw nang nai-addiction, ay nangarehab nga naman kay na-addict na. Na-addict sa druga, na-addict sa shabu, na-addict sa bisyo. Nang anong nagpabilin mo siya kay na-addict niya, maunay gapos sa yawa. Prisuhon ka na nga demons. That is demon spirit to possess that certain person. I-slave niyang tao nya karon kung di ka mo surrender sa Ginoo, kung di ka mo dangop sa Ginoo, unsaon nimo pakabatog kagawasan. Ang nakanindot lang kay si Jesus nagsaad siya freedom. Gusto sa Ginoo mo duol ta niya. Mo si Jesus duol ka mo kanako, gikapuyan og nabugatan. Ta sala man na. Iyon si Jesus kay papahulayon ko kamo. I will give you rest. No? Iyon si Jesus ang akong paras-aonon hagkap og stayondra kayo. Kaya diya sa Ginoo, di man ta exempted sa gagmayng pagsulay na mga pagsulay, pero naa siya nga makarelay ta, makalain on ta, makaigsunan. Pero kung wala si Jesus nato, kung walay Ginoo sa tong kinabuhi, kung walay pulong sa Ginoo nato, pag naay pagsulay, damor hinuon mo daghan ang pagsulay. Daghan hinuon mo, damor hinuon mo daghan ang di maayong butang. Damor hinuon kang makasala, makaigsunan. Damor hinuon ang tao masayop sa iyang mga desisyon. Nga naman, kay walay wisdom sa Ginoo. Dili ka guided. Na ang Holy Spirit unta nato mutabang. Pero kung dili ka mutuos Ginoo, kung di ka musalig sa Ginoo, kung wala kay pulong sa Ginoo, damor hinuon magkadako ang imong problema. Damor hinuon, malulong ka na hinuon, magapos ka na noon. Muna dagang batanon karon bata pa kayo nakaburos na hinuon or naburusan na hinuon. Nag-ipon na nog sayo. Wala, luoy na kayo makaigsunan. May na napangita na magbalay ninyo. Nagtukod na lang gamay kayong payag, nakilid sa balay. Makaigsunan. Kaya nga nun, na-disappointed ang maginikanan, din ay noon mutabang. So, kinsa mag-suffer, ikaw ragyapon makaigsunan. So, muna makaigsunan, nga kining tanan, choice nato ni. No? Siguro, napakyas ng uban mga batanon, o sabay makahimtang inyo karon, ikaw naminaw karon, napagyapon kay Tiyan. No? Napagyapon kay Tiyan, ang Ginoo siya sa kaluoy. Kung unsay makapakyasan nimo or unsa ba kahimtang nimo, ikaw ba ka karon batanon nga diin nakaingon ka nga humana yun ang tanan, napakyas na ka. Well, I tell you, samtang buhi pa ka, na akay dakong paglaom sa Ginoo. I-surrender sa Ginoo. Malay nimo ang Ginoo makaigsunan mo abli pa og daghang opportunity nimo. Kaya ang Bible nagsulti samtang ang tao buhi adunay paglaom. Despite sa atong mga failure, despite sa atong kapakyasan, ayaw sugot nga magpabilin ka. Mingon ka nga ato, tal pastor, guba naman ay kong kugmaon. Mao na lang yun niya akong buhaton. Tayop ka igtuon. Tayop na nga planong desisyon. Naatay paglaom. Dunay takong paglaom sa Ginoo. So ako kang gidasig karon. So alang usab sa atong mga new generation karon, it's about time to make a serious decision. Nga kana nga decision must be founded with God wisdom, founded upon the Word of God. And then, idedicate ang imong kinabuhi sa mga pag-ampo. Kay ngano, kay kung naa kay prayer life, mo na ti mailan nga nanghinanglan kas Ginoo. Kay kung di lagi mo ampo ang tao, nagpaila na nga wa sa nanghinanglan ang Ginoo. Wa sa nanghinanglan sa tabang si Ginoo. Na pangutana, unsa may tabo sa tao kung walay connection sa Ginoo? Na unsa may purpose imong cellphone, unsa may pulos imong cellphone nga wa nay signal. Bisan saon nimo nagamit, di na ka-connect og wifi. Di na ka-text, di na ka-tawag, ganuman kay walay connection. Apan kung dunay connection, mapuslanon kaayo na nga cellphone. Magamit nimo na anytime. Sa samang paagi, kung ikaw naay kanunay connection sa Ginoo, na kay constant communication sa Ginoo, I tell you, ang Ginoo mamuhat og mga maayong butang sa imong kinabuhi. Mga kabatanunan, mga magtiayon, ikaw karon nga naminaw. Ang atong gugma, ang atong kasing-kasing dili na gikan nimo, gikan na sa Dios. Busa dapat karon
ang matag pagbati nato. Ang atong hunahuna kasing-kasing ato kanunay i-realign sa Ginoo, i-dedicate sa Ginoo, itugyan sa Ginoo, isalig sa Ginoo. Kay aron nga mahimong guided ta sa matag tikang nato, matag lakaw nato, matag buhat nato, guided ta sa kaalam sa Ginoo. Ang Espiritu Santo sa Ginoo maoy mamuhat, maoy mutultol nimo, maoy mugiya nimo, maoy mo empower nimo, maoy mo possess nimo aron mabuhat nimo ang kabubuton sa Ginoo. Kay kung wala Espiritu sa Ginoo, kinsa may mo possess nimo? Wala na lain. Espiritu aning kalibutan. Espiritu nga gikan sa kaaway. Nga diin mo na'y mahitabo makaigsunan, dadon ka na hinuon dito sa waynadang kahimtang. Dadon ka na noon dito sa waynadang desisyon. Muna say mga tao maghikog na lang. Muna mga tao say magrebuild na lang. Muna say ang tao mubuhat na lang og di maayo mosulod dalag mga grupo nga mga waynada nga mga grupo makaigsunan. Ano man kay ngani tungod nagi kay wala siya naminaw sa guided sa conviction sa kaalam sa Ginoo. Labi na kung naipulong sa Dios nga mo share nimo, magwali nimo, paminawa, dawata na makaigsunan kay muhatag na nimo kadaugan. So nini ang kabuntagon makaigsunan manginaot kita na duna kay nakatunan karon. Kanang imong gugma karon, garantisado ba na nga makalahutay na? Ako kang gidasig nga ang gugma nga dapat na nimo karon, gugma nga para sa Ginoo. Sumala sa atong gibasa nga dili kita ang unang nahigugma sa Dios, ang Dios may unang nahigugma nato. Unsay but pasabot aron nga awaton nato yang gugma, aron nga ang gugma nga atong buhaton gikan niya. Kay kung dili gikan niya, pakyas na punta. So ang Dios maoy unang nahigugma nato aron nga ang iyang gugma atong awaton. Kana nga gugma mao si Kristo nga gihatag alang nato. Ang pangutana karon before ta magtapos, imo na ba nang nahatag imong kaugalingon sa Ginoo? Imo na ba nang nasurrender? Imo na man nang gididikit sa Ginoo? Kay kung imo nang nadidikit sa Ginoo, pag imo nang nahalad sa Ginoo, garantisado makaigsunan nga makalahutay ka, makapadayon ka og tagaan kag assurance sa nindot nga kaugmaon sa imong kinabuhi. So, dalaygon ang Dios tinay kabuntagon, mga batan-on, mga magtiayon, gihigugmat ang tanan pag-ayos Ginoo. So mintras panahon pa ato usab ipakita nga nahigugmat tas Ginoo, pinaagis ta pagpagamit sa Ginoo, magtuon ta siyang pulong, magampo ta matag adlaw, musimba tas Ginoo, magpagamit tas Ginoo, i-share usab nato ang gugma sa Ginoo kay maunay kabubuton sa Ginoo. Gusto ang Ginoo nga yang gugma mahibalan sa mga tao nga hantud karon daghang pang mga tao inosente siyang pulong kay ang pulong gugma. So kung tinuod ka na gugma sa Ginoo, sulti usab ang ubang tao imong higala, imong silingan, sulti sila mahitungod sa Ginoo kay maunay tinuod nga nahigugma kas Ginoo. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios tinay kabuntagon. Ako magaingon makaigsunan nga ang tao nga adunay pagtuo sa Dios dili siya mapakyas siyang paglaon. Kay ang Dios nga nagsaad siyang mga pulong matinud-anon siya nga motuman niini. Dalaygon og maayong buntag sa tanan. Praise the Lord. Amen. Amen. Wow. Pagkatsada gyud sa kuan ni Pastor Bonstacker, di ba? Ining real talk gyud. Oo. Di ba? Manggid na yung mga panghitabo na karon. Daghan gyud klase sa gugma pero pero isa ra gyud ang gugma nga tinuod sa tanan, ang original kung dili ang gugma sa Dios. Di ba? May maganda kung naatay gugma sa Dios, mura o natuwa pong buhaton diri sa kalibutan na smooth pud ba? Yes. Kay na may foundation ni Lord. Kung naa ka ana manggod mura og mahadlok ka magkasala, mahadlok ka nga masakitan ang imuang kapika sa kinabuhi, Yes. di ba? Yes. Mura naa tanan ba? Nakaalay na tanan ba sa imong buhaton pod? Kung Oo. makasala magaling ka, dali kay ka makapangayog pasaylo. Kay lahi man na nagugma ang naa sa imo ah. Yes. Naay Dili ka na hadlok. gugma nga panlibot na Anong kalibutanon. Gugma mga nga gugma na lustful love, di ba?
Mauna siya. Unconditional love. Sakto gina siya. Taliwala man sa atong mga lubak-lubak o mga unos sa atong kinabuhi karon. Aduna gyud kog mga nagbarog gyud nga labaw pa sa tanan takya. Kini usa ka gugma nga mas Lubak-lubak. lawom pa o mas lapad nga dili malabuan sa adlaw o sa bituon kung sila usahon takya. Kini ang gugma sa atong Dios. Kana. Ayan, igsuon. Una-una ang pinakalig-on nga bugkos nga imong gibati sukad. Igsuon. Ang labing init ng mga gikos nga nagkupot kanimo pag-ayo. Ang gugma sa Dios Pero kay. mas labaw pa gyud takya. Ay, yes. Dili kini Amen. mausab sa panahon o mawala sama sa mga pagsalop sa adlaw. Wah. Kung dili kini mausab sa mga panahon mawala sa kay kini gyud nagpadayon kini sa mga bagyo lig-on sa mga sama sa mga bato nga kini nga gugma moabot nga walay bayad ug dili magtipig og puntos igsuon sa ulog niya ang imong kadaugan ug naglakaw siya uban kanimo sa panahon sa mga kapakyasan. Siya ang nagdasig kanimo ug mituo kanimo bisan kung ikaw na mapandol. Igsuon. Ang gugma sa Dios dili lang usa ka pagbati igsuon kundi kini usa ka pundasyon. Usa ka paglusad sa tanan nimo mga pangandoy. Di ba? Amen. Amen. Kung ang Amen. mga adlaw nimo mabugat man ang mga gabi nimo igsuon alas kayo. Hinumdumi lang ba yan nga wala ka mag-inusara. Adunay gugma nga nagpaabot kanimo, naghinam-hinam sa pagbayaw, pag-ayo kanimo o pagpuno kanimo sa paglaom. Busa, ablihi pag-ayo ang imong kasing-kasing igsuon. Pasudla ang kahayag diha. Ug himua kining balaanong gugma sa nga imong gihaba. Kaya imong guidance takya. Kaya kining kalibutan diin ang tanang gibati nimo nga temporaryo lamang. Ang gugma sa Dios mao ang makanunayon nga imong masaligan. Amen. Kini ani ang gugma nga labaw pa sa tanan. Musantig ta igsuon kaniya. Paglingaw sa kahayag ug tan-awa samtang magbag-o ang imong kinabuhi nga mapuno ani sa katuyuan ug kalinaw. Kini nga gugma imuha ni igsuon. Dawata kini higugmaa kini, ipakalap kini sa uban. So mauna siya ang gugma sa Dios. Kaya Grabe po to. wonderful kaayo ang Grabe po to. Barok gugma sa Dios. Murag, Diba? wa man gyud ko kasabot. Kining lalom kayo. Lalom kayo ang Magkay ka, gugma sa Barok? Diyos. Kining tungkaron Diyos. Unsa man gyud to rin pagkuan gyud barok kailangan yung Kining alpa kuan yun siya ba? Dili yun matugkan nga gugma. kana. Mauna ang gugma sa Diyos. Makasala manggala lalo na karon bitaw mga kabalat kita nayo batan-on man pud ta gikan man gyud ka anak bitaw. Usahay moingon na magana nga atong pamilya nga gisugdan man nimo na panindigan na nimo na. Tama. Di ba? Simple nga kayo tagid mo na. tutubag takya. Kita bitaw bisag sa una panindigan nimo na nang gibuhat o kabalo na ka nakasala na ka unsa man imong buhatan mao ta ingon ni pastor galing nga past is past Yes. di ba wala na ang unsay gusto sa Ginoo kung mao man ay nahitabo sa una karon unsaon nimo karon padayunon ba nimo nga ingon adto gyapon or padayunon nimo nga giya na sa Ginoo di ba baro Tama, makaigo. Real talk po ka takyara. mao man gid na karon unsaon ng mga lalo na og kanang February di ba daghan na karon mao lagi ingon nga kalibutanon nga gugma Di ba? No, puno kaayo ang mga motel, di ba? Pero pag in time sa moadto ta og church, dili mapuno ang church. Di ba? tinuod jud na Sakto gyud. Mo to kung igsulti ni Pastor Dods kanina, basta inani sa mga Valentine's Day, bulibok kaayo ang mga kuan. Pero sa simbahan na gani, wala gyud. Scrollan lang taan. Di ba? na lang gyud na sige Sige pas, unsa man to siya pas? Sakto ba to siya pas? Ang among analysis namo pas? Pagkanindot sa mga balak, barok.
Grabe, di ba At least, ba? na- kayo pas. Dili gyud matugkad po. Dili matugkad ang ako ang mga balak pas kay kuyaw jud na. Kuya, So at least nga atong mga tigpaminaw karon nga dili sila maka-get over ron, no? So usa ka mga maayong butang nga makahatag tag panambagon nga base gyud sa pulong sa Dios. So sakto na barok nga mao na gyud na nga importante nga mugakos tas tinuod nga gugma. Dili tong gugma nga tawhanon o kalibutanon. Kanang gugma nga gikan sa Dios. Kay mo nay tamis nga gugma. Mo nay gugma nga way dili ka mahayan. Mo nang gugma nga puno sa kalipay nga migakos ka sa gugma nga iya sa Dios. So salamat kayo sa higayon, barok ang takya nga kita nakapadayon ta sa pagdastig sa atong mga kaigsuonan, tigpaminaw diri sa kinabuhing Kristohanon na mahimo ning channel, no? Kini nga channel mahimong instrumento sa Ginoo nga daghang mga tawo nga mapanalanginan og labaw sa tanan eye opener nila dunay spiritual opening sa ilang kasing-kasing gunahuna nga samtang sila mamalandong niining programa makaila sila sa Dios og labaw sa tanan moalagad sila ug mo-commit sila sa Ginoo. So salamat kayo barok ang takya padayon kita sa atong pag-inampuay nga kita malig-on pa sa atong pagpangalaga sa Ginoo. Salamat sa atong tigpaminaw, padayon kita og suporta aning programa makaigsunan. Bisitahi sa kanunay kung ikaw ay panahon nga nagluya ka, nagproblema ka, hala i-search ang kinabuhing Kristohanon. Paminaw diha sa mga pipila ka mga programa maka-refresh nimo. So makabisit ka, bisitahi usab ang God's Mission TV. Diin dito gusto usab ka nga motan-aw sa atong mga buluhaton, mga mission, mga pagsimba nato sa Ginoo. So welcome mo sa atong mga channel. So salamat, dalaygon ang Dios og maayong buntag kanatong tanan. Amen. Amen. Thank you kayo pas. Pastor. Salamat kayo sa Salamat. imong advice sa Amping imong po diya tanan. spiritual vitamins karon sa buntaga. Bye pas. Amping diha pas. Bye, Pastor. Takya. Yeah. Nahuman na nga to ang Sunday morning, di ba Takya? Yes, bro. Naot nga naay nakuha, naay napulutan ang ato ang mga tigpaminaw karon, tigpanaw, ani ato ang live stream diri pasundayog nato sa kinabuhing Kristohanan ug sa mga naminaw pod sa ato ang podcast, di ba? Kay sakto jud nindot jud ni siya na programa nga makapaambit ta, maka-share ta og value sa mga tao nang natulog, di ba? Karon, di ba? Padayon ka pangalakad nga puno sa gugma Sakto na, Takya. sa Dios. Sakto na. Well, bayan, kung please support our Kinabuhing Kristohanon bayan by subscribing sa among YouTube channel bayan, Bisaya Podcast. Pwede sab nimo ni mapaminaw sa amo ang kining podcast, kining audio namo form sa Buzzsprout bayan. I-download lang ang unsa inyong mga paborito na mga podcast app bayan. Mapaminaw mi sab ninyo kining nga programa o unsa pa man takya. Napakay gusto na ipili sa mga wala na. Salamat og salamat kaayo bayan. Maayong adlaw Domingo kaninyo da bayan. Fully recharged na pod ta. O share ta. Always ta good vibes, share sa mga values, sa mga pulong sa Dios nga atong ipaambit, nga ato i-share ni kung gusto niyo i-share ni i-share sa tao nga nangailangan karon nindot ni atong programa nga makapaambit sa ilaha labi na sa ato ang podcast. Og sa sunod higayon bayan. Og sa sunod higayon na pod bayan, kini na pod imong higala na si Parok. Kini si Takya, ni mga amiga. Maghipos na mi bayan. Salamat. Happy Sunday sa imo diha. Bye bayan.